Aron pag-promote sa turismo sa Dakbayan, mga scenic view o mga nabantog nga mga produkto sa matag barangay Gibida sa mural painting nga gipasugdahan sa Mactan Artist Guild. Ano report? Sa imong pagsulod sa Lapu-Lapu City agi sa First Mactan Mandawi Bridge, musugat sa imong pananaw ang maanindot nga talan-awon sa Olango Island pinaagi sa obra sa mga sakop sa Mactan Artist Guild. Matod sa ilang layout artist nga si Renz Espiritu, gitahasan sila sa lokal nga hagamhanan nga lukpon og mural painting ang nagkadaiya'ng dapit sa Dakbayan, diin mabida ang nagkadaiya'ng mga scenic view ug mga nabantog nga produkto sa matag barangay. Of course, para beautification sa place. Aside from that, it's another attraction for tourism, mga tourist spots. And then to refrain from graffiti, mga graffiti, vandalism. Gisugda nila kini niadtong Setyembre 28 habig sa Barangay Paho, diin moabot na sa 90 meters nga mural painting ang ilang nahuman. Ang Mactan Artist Guild gipanguluhan nila ni Virgilio Ibanez ug June Del Coro. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.